Dear
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Makaigsunan, duyog sa tuang tinagsa o katilingbanon nga mga katuyuan, sa hamili nga paagi atong iampo ang tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw natawhan ug mga anniversaries karong bulana. Iampo usab nato ang kapahulayan sa tanang nangamatay. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Andamon ta ang atong kaugalingon sa pagsalmot na ining balaang panagtigom, pinaagi sa pag-ila sa atong panginahanglan sa kaluoy ug pasaylo nga Dios nun. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Nagpapasalamat kami kanino.
Magampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabago ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya, sa pagkasinagop. Magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway bisan kun si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata, ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno, ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios, ug kamo mga saksi niini. Ug karon mga ikaigsuonan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios, pinaagi sa tanan niyang mga propeta, nga kinahanglan mag-antos ang Mesiyas, ug gituman kini sa Dios ni ining paagiha. Busa, paghinulsol kamo, ug balik sa Dios, aron papason niya ang inyong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong naong. Ginoo, ipadanag ka nako ang imong naong. Sa akong pagsangpit, tubaga ako. O Diyos ko nga matarong, Ikaw nga nagahupay ka nako sa akong kagulanan. Kaluy ako
ug pamati ang akong pagampo. Ginoo, ipadanag kanako ang imong naong. Hibalui nga ang Ginoo nagabuhat og katingalahan, alang sa nagtuo kaniya. Ang Ginoo mamati kanako sa akong pagtawag kaniya. Ginoo, ipadanag kanako ang imong naong. O Ginoo, ipadanag kanamo ang imong naong. Gihatagan mo kalipay ang akong kasing-kasing. Ginoo, ipadanag kanako ang imong naong. Sa akong paghigda, nakatulog dayon ako nga malinawon. Kay ikaw lamang, o Ginoo, nagdala og kasiguruan sa akong puloy-anan. Ginoo, ipadanag kanako ang imong naong. Ginoo, ipadanag kanako ang imong naong. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, kita may manlalaban nga sa Hesukristo ang matarong nga maoy mga tubang sa amahan. Ug si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala. Ug dili kay ang ato ra, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon ka ng tawhana, ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, maoy may hingpit nga paghigugma sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan, ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Nakurat sila ug nalisang, ug nagunahuna nga nakakita silag espiritu. Apan miingon siya kanila, "Nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tan-awa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil. Ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog, ingon sa nakita ninyo nga ania kanako." Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" O gihatagan nila siyag usa ka buok sinugbang isda, o gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya mingon siya kanila, "Kining mga butanga mao gayod ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglang matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises, sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Ug nga sa iya ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod. Sugod sa Jerusalem, kamo mga saksi niining butanga." Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makaigsuunan, kung nakamatikod mo, pipila na ka Domingo karon, ang Ginoo gayud nga nabanhaw mo'y mangitag paagi nga makasabot ug mapalig-on ang pagtuo sa iyang mga manggidudahon nga mga tinun-an. Nya giunsa niya ni pag-accomplish? Kung nakabantay mo, iyang buhaton ang mga butang nga familiar na kaayo ang mga tinun-an. Haron hopefully ma-recall nila ang iyang gisulti kanila sa wala pa siya magpasakit, magpakamatay o mabanhaw. Nining tungora makigsuunan na ako'y nahinumduman nga usa ka barbershop story sa ato pa din tinuod, pero naipagtulunan nga gihambin ang maong istorya. Tungod lagi kuno sa paningkamot makigsuunan sa Ginoo nga ang iyang mga tinun-an mapalig-on. Usa ka adlaw kuno niana nagpakita ang Ginoo sa iyang mga tinun-an samtang nanagat sila. Kay gisiguro niya nga si Pedro gyud maulian sa iyahang pagtuo. Moto ang gihimo kuno sa Ginoo makigsuunan, iyaha din gisulayan o replicate ang paglakaw sa tubig. Nahinumdum ato, di ba? Nilakaw man ang Ginoo sa tubig. Nya si Pedro na involved ato. So, iyang gisuwayan kuno og buhat ang maong milagro pag-usab. Milakaw siya sa tubig aron maulian si Pedro. Pero makigsuunan unsa mo kuno hitabo nga imbis hanoy lang ang mulakaw ang Ginoo sa tubig, naginahinay na mag-unlod hinoon ang Ginoo. Nya mato pasugilan may na lang kasi Pedro diha nabali na siya maoy ni sakgaw sa Ginoo gikan sa pagkalumos. Unya miingon ko dahil si Pedro, "Ginoo, okay na.
mituo ko nga ikaw gayud kana. Ang Ginoo ko no nahibong, nganong nituo man ka nga wa na mahinuo mo salir ni akong paglakaw sa tubig? Sa sigurado jud ko Lord ikaw na. Kaysa permiro nimong paghimo niini Ginoo, may pamanto imong tiil, wa may diferensya. So straight ra imong lakaw. Karon na may mga bangag. Muna misud ang tubig. Munang miunlod ka. Munang Lord tuo na gyud ko, ikaw kini. Hinanggaw nga istorya makigsunan pero nay nagpahipi nga kamatuoran. Inana ang gugma sa Ginoo. Alang sa iyang mga tinunan ug alang usab kanato nga iyang moderno mga tinunan. Iyang himuon ang tanan. Aron lang kita mahibalik ngadto kaniya. Mao na makigsunan nga ang Catechism of the Catholic Church number 640. Nagkanayon. By itself, the empty tomb does not prove anything. Karuhon ta na, the empty tomb does not prove anything by itself. But when linked to the post-resurrection apparitions of and encounters with the risen Lord, the empty tomb becomes confirmatory of the truth that the Messiah conquered sin and death. Makigsunan sa nagkalaing-laing higayon nga nagpakita ang nabanhawng Ginoo ngadto sa iyang mga tinunan, iya jong gitinguha. Matikdin ninyo, iyang gitinguha nga mawagtang ang mga kahadlok, magunob ang mga ali, o matangtang ang mga kasungian sulod kanato inside us. Tali kanato ug sa uban, between us and other people, o tali kanato ug sa Dios. Mao na iyang mission insofar as the Lucan narrative of the resurrection is concerned, to make us believe so that we will doubt no more. Unang punto sa atong pamalandong mga kaigsuonan, in His glorious body, the risen Lord, matud pa, in His glorious body, the risen Lord passed from the state of death to another life beyond space and time. Catechism of the Catholic Church number 646. Bisan tuod og wala gayoy nakasaksi, first hand witness sa mga tukmang nang hitabo nga nagpalibot sa pagkabanhaw sa Ginoo, isip mga matuhoon sigurado ta nga something marvelous must have caused the glorious condition of the risen humanity of the Lord. Something powerful happened physically to the Lord during the resurrection. Ngano nakaingon ta niana? Kung nakabantay ta, naglisod ang mga tinunan sa pag-ila gilayon sa ilang nagmadaugon nga magtutudlo sa nabanhaw nga Ginoo nga nakabato na sa sovereign freedom to be present how and when He willed. Kabantay mo niya na? Ang Ginoo, pwede siyang mabuto, pwede pumawa na dayon. So something powerful must have transformed His body into a glorious state. Labot pa makigsuunan, gawas nga naglisod sila pag-ila sa Ginoo, labas pa kaayo sa panumduman sa mga tinunan, ang gidangatan sa lakat sa kalihukan sa ilang kapunungan that just went horribly wrong panahon ni adtong unang Semana Santa nga mao'y gisgutan sa unang pagbasa. Apan aron pagpukaw sa ilang nag-aup-aup nga pagtuo. Unsay gihimo sa Ginoo? Gidapit niya ang iyang mga tinunan sa pagsudong o paghikap sa iyang mahimayaong lawas. Gipahinumduman niya sila
mahitungod sa gisgutan sa kasulatan sa pagpakamatay, pagkabanhaw sa Mesiyas. Ug labaw pagayod ni ana makaigsuonan sa atong ebanghelyo karon. Mikaon pagyud siya sa ilang atubangan. Bisan tuod ang Ginoo nining tungura, wala na manginahanglan og yutan-ong pagkaon. Kay glorified naman ang iyahang lawas. Makaigsuonan, wala gayod sudyai sa Ginoo ang iyang mga tinun-an sa ilang pagpakyas kaniya. Hinunua, gitanyag niya ngadto kanila ang permanent gift of peace, of wholeness, of the fullness of life. Samtang gitudlo niya sila nga mamahimong kasangkapan sa pagsangyaw sa mensahe sa paghinulsol o kapasayloan sa mga sala. Makaigsuonan, isip mga katawhan sa kabanhawan, nagtuo kita nga ang Eucharistia nga atong gisaulog mao ang paghandom sa passion, death, and resurrection of the Lord. Diin ang Jesus sa kasaysayan ug ang Kristo sa pagtuo atong gikalawat. Naghatag kanato sa grasya ug naghatag kanato sa pasalig sa umaabot nga kahimayaan karon now. So matagtambong nato mao ni ang pasalig nga iyang gihatag kanato, ang pasalig sa kahimayaan uban kaniya. Makiigsuonan, ang unang punto di ay mao kini, gibuhat sa Ginoo ang tanan aron makatuo ang iyang mga sumusunod mahitungod sa iyang tulukibon kaayo nga pagkabanhaw, nga lisod sabton kung tawhanon lamang nga senses and abilities maoy gamiton. And so he made the first moves to make his disciples understand, recall, and gradually obliterated their doubts. Munang kabantay mo, wagid siya mga saba nila. Kay sayod siya unsa kalisod ang pagdawat nining maong halawom nga misteryo. Ang Ginoo nga namatay, murag na pildi sa mata sa kalibutan, nabanhaw, nagmadaugon, batok sa sala ug sa kamatayon. Ikaduhang punto makaigsuonan, the risen Lord, whose glorious body still bore the traces of his passion, did not reveal himself to the world, but only to his disciples. Catechism of the Catholic Church, number 647. Kung kita patoy Ginoo tingali, bali atong buhaton. Inigkabanhaw nato, adto tamubutho ni adto mga tao nga wa mutuo ug nagpasakit nato, di ba? Haron mahingangha sila ug haron mutuo dayon. Pero lahi ang pamagis Ginoo. Didto siya nagpakita ni adtong naanay prior faith diha kaniya. And the irony of it all, sila mismo nagduha-duha. For how many Sundays now, nadungog nato nga bisag unsay gihimo sa Ginoo, nagpabilin ang pagduha-duha sa mga tinun-an. Gani ilahang nasaypan ang Ginoo nga usa ka multo. Mao tong napugos in town siya og demonstrate nga, no, I am not a ghost. Do you have anything to eat? Siya intay napugos og demonstrate sa iyahang kamatuoran. Bisan tuod makaigsuonan nga ang resurrection is a historical event. Karuhon taniha, dili ni siya spiritual event only. No. This is a historical event. Pero bisan pa man sa maong kamatuoran, nagpabilin kini nga kinauyokang misteryo sa atong relihiyon. Why? Because the resurrection goes beyond and surpasses history. Tulukibon kaayo kung atong pamalandungan, ngano nga ang gamhanan nga kabanhawan nga nagsakgaw sa Ginoo gikan sa gahom sa kamatayon, wala magpapas
wala magtangtang, wala magpala sa mga uwat nga gipahamtang sa lawas sa manunubos ni adtong unang Biyernes Santo. Wala mo mangutana ang mga kaigsuonan? If the resurrection is so powerful, how come His wounds are still there? Anong naaman ang mga uwat? O makalusot magaisig mga siradong purtahan? Pero ang iyang uwat, wa gyud mawa. Unsa man katulukibon kining maong detalye sa santos nga ebanghelyo. Buot sa kay tas-an makaigsuonan nga ang mga inagian sa mga lansang sa mga kamot ug tiil sa atong Ginoo mamahimong buhing timaan sa iyang way sukod nga gugma alang kanato ug alang sa tibuok kabuhatan. Nga matud pa sa Salmo Responsorio, nangandoy nga madanagan sa kasayag sa Dios nung panagway. Nindot kayo. Our permanently, take note, our permanently scarred Lord and Savior. Nagdasig ka nato sa di pagsapayan sa mga samad ug sa mga pangos nga atong mahiaguman sa atong pagharong sa mga gumunhap sa kinabuhi, gumikan sa atong pagpaningkamot sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios nga gilakbitan usab sa paghisgot sa ikaduhang pagbasa. Ang mga uwat, mga kaigsuonan, nagsilbing tataw nga handumanan sa grasya nga nagiya ka nato to step and grow into the process of the resurrected life as a way of being and doing. Sa inana kanindot makaigsuonan ngano nga wala wag tanga sa pagkabanhaw ang mga samad sa atong Ginoo sa iyang kamot ug sa iyang gidugha nga kilid. Sa matag sa ulog nato sa santos nga misa makaigsuonan kita gipahinumduman nga sa matag kalawat nato atong gibag-o ang atong commissioning isip mga saksi sa misteryo sa pagkabanhaw ug kini naglangkob sa pagpatalinghog, paghangop, pagsubay o pagpaambit sa maayong balita sa atong kaluwasan despite the real threat of hostile backlash coming from the minions and trolls of post-Christian society. Isip panapos makaigsuonan atong hinumduman sa atong maampuon nga paghibalag sa Ginoo nga nabanhaw diha sa circumstances of our lives ug diha sa ato ang mga relationships and human encounters. We transform the narrative of the resurrection from a mere static snapshot of a bygone moment in time into a dynamic reality that has the power to transform us. Muna makaigsuonan, matagtanaw nato sa atong mga kaugalingong uwat, mga samad, sa lawas nato, uwat sa lawas ug uwat sa kalag, sa atong memories, atong hinumduman. The same ang nahinabo sa atong Ginoo. Our Lord who is now in heaven is permanently scarred because of us. That's how He loves us. And so there's no reason why we should continue doubting if the good news of the resurrection is true or not. Now is the time to renew our faith. Yes, Lord, we believe that you have indeed risen as you promised. And each time we receive Holy Communion, Lord, we profess that faith, that we are a resurrected people you have called to preach this wonderful message of salvation. Ato isang yaw karon ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga mahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo,
Si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usad kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Sa among pagpamati sa pulong sa Dios diha sa balaang kasulatan, ang among kasing-kasing nagdilaab sulod kanamo, uban ang tinguha sa iyang presensya. Uban niining paglaom sa pagkabanhaw, atong ipadangat ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan diha sa pagampo sa pag-ingon, pulong sa kinabuhi, pataling hugi kami. Pulong sa kinabuhi, pataling hugi kami. Nga sila nga nagtudlo diha sa simbahan, magpabiling magmakanunayon sa maayong balita, sa paghinulsol ug sa kapasayloan, magampo kita sa Ginoo. Pulong sa kinabuhi, pataling hugi kami. Nga ang mga nangulo sa kagamhanan ug sa industriya, magtinabangay sa paghatag ug kaangayan ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Pulong sa kinabuhi, pataling hugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Pulong sa kinabuhi, pataling hugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Pulong sa kinabuhi, pataling hugi kami. Nga si Kristo ang atong tigpataliwala ngadto sa mahan, magdala sa mga nangamatay ngadto sa walay katapusang himaya. Magampo kita sa Ginoo. Pulong sa kinabuhi, pataling hugi kami. Makagagahom nga Dios ug Amahan, sayod kami nga imong dunggon ang among mga pagampo, pinagi sa imong anak ang Ginoo sa kinabuhi, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga minahal, pagampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, dawatang mga halad sa malipayon nga simbahan, o gihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan, kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanlaban. Si Kristo nga gikahalad na dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, ug midaig, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga matubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Sumala sa gitudlo kanato sa nabanhawng Ginoo, sangpiton ta ang Dios, Amahan namo. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa ninyo. Malipayon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Ginoo, sudunga nga maluluyon ang imong lungsod, o gitugot nga ang gibag-o mo pinagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabahanhaw. Kini among gipangayo,
pinagi ni Kristo among Ginoo. Makaigsunan, for several Sundays now, kita gipahinumduman nga nothing in this world and in the next could ever entomb the risen Lord forever and could ever prevent Him from advancing the agenda of the reign of God. Ang Ginoo manaa ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Diyos nun. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan sa atong paghandom sa kadaugan ni Kristo batok sa sala ug kamatayon ug maluluyong manalipod kaninyo sa tanang pag-asdang sa mga sala. Ug siya nga nag-uli kaninyo diha sa kinabuhing walay katapusan, pinagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, magtugubunta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing walay katapusan. Ug human sa mga adlaw sa pagpasakit sa Ginoo, sa pagsaulog ninyo sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, makadangat unta kamo nga malipayon pinagi sa iyang panabang sa mga pangilin nga sa ulugon, uban sa mga kalipay nga walay katapusan. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Boc and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Maayong adlaw kaninyo mga kaigsuonan ko kang Kristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anya na kita karon sa ikakauhaan nga adlaw sa ato ang pagpamalandong nga gilatid sa Cebu Archdiocesan Commission on the Laity mahitungod sa atong pagpangandam para sa nasudnong
pagpahinungod karong Mayo 1, 2021 didto sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue. Ang atong pamalandungan karong adlaw mao nga si San Jose masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Daghan kaayong mga pilosopo nga moingon nga kung ikaw mo magmasinugtanon sa mga balaod o sa mga mainguntang mga rules and regulations, mawad-an ka sa imong kagawasan. Sa mga kabatan-una nato karon nga naglantaw, kung kamo na ay textmate nga gusto gyud kaayo ninyo nga makita, apan sayod kamo nga ang inyong mga ginikanan dili mo sugot nga mugawas kamo sa inyong panimalay. Moingon dayon mo nga maghimo mo og mga pamakak aron nga matuman ninyo ang inyong gusto. Kay dili kamo gusto nga naay mo diktar kung unsay angay ninyo nga buhaton. Sa pagkatinuod, ang pagkamasinugtanon, kabahin jud sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kinahanglan nato ang atong mga balaod aron hapsay usab ang atong mga pamuyo. Halimbawa na lamang kung wala tay mga balaod mahitungod sa pagpangawat o pagkuha og mga butang sa dili laing tawo. Basin kitang tanan tuan na karon sa mga department store og nanguha na lang kung unsay atong gusto. Kung wala pud tay balaod, halimbawa sa kasal, basin ang uban kanato daghan na kayog mga bana o daghan na kayog asawa. Sa pagkatinuod lamang ang balaod kabahin gayod sa plano sa Dios. Kay ang mga balaod gilatid sa Dios aron nga kini mahimo natong tabang para kita makaadto sa lugar nga gitagana sa Dios alang kanato. Unsa man ning lugar nga gitagana sa Dios alang kanato, kini mao ang langit. Ang maayong balita karong adlaw nga si San Jose mao ang atong tamdanan para makaabot kita sa lugar nga gitagana sa Dios alang kanato. Si San Jose atong tamdanan sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sa Genesis 3, ang bitin nagtanom og pagduda sa unang mga tawo. Mao nga pagkakita ni Eva nga lami kayo kaunon ang prutas. Ang iyang gibuhat nisupak siya sa kabubuton sa Dios. Apan makita usab nato diya sa ebanghelyo nga sa daghang higayon nga si Anghel Gabriel naghatag og mensahe kang Senyor San Jose. Si Senyor San Jose nagmasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Pag-ingon sa anghel nga, Jose, dawata si Maria. Gituman ni Jose ang kabubuton sa Dios. Pag-ingon sa anghel nga, bangon Jose, adto mo sa Ehipto, si Jose nituman sa kabubuton sa Dios. Mao nga si Senyor San Jose, mao gayud ang atong tamdanan sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ang ikaduhang maayong balita alang kanato mao nga si Senyor San Jose mutabang kanato sa atong pagsunod sa kabubuton sa Dios. Si Sister Faustina o Santa Faustina, usa sa mga patroniya mao si Senyor San Jose. Kay nakita niya nga maayo kaayo, hingpit kaayo ang pagsunod ni Senyor San Jose sa kabubuton sa Dios. Mao nga sa pagpakaylap ni Sister Faustina sa Devotion to the Divine Mercy, nangayo siya sa panabang ni Senyor San Jose. Asa naman karon ang Divine Mercy? Makailapo na kini sa tibuok kalibutan. Si Saint Arnold, ang founder sa SVD, sa iyahang pagtukod sa SVD, nangayo siya sa panabang ni Senyor San Jose. Asa naman ang SVD? Ang SVD usa na karon sa pinakadako nga kongregasyon sa tibuok kalibutan. Mga igsuon, ang pagsunod, pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios, dili lamang kini para sa mga pari o sa mga madre. Kini bililhon nga kinahanglan nato nga mahibaw-an. Ingon pa, sigon pa, naay duha ka mga higayon nga bililhon kayo sa kinabuhi sa tao. Una, ang adlaw nga siya na tao.
ug ang ikaduha mao ang adlaw nga iyang nahibaw-an ngano nga siya gipakatao. Si Senyor San Jose walay tingog-tingog sa Biblia, pero ang iyang lihok mo'y iyang gipasulti. Hinaot nga kita magmasinugtanon usab sama ni Senyor San Jose sa kabubuton sa Dios. Senyor San Jose, masinugtanon sa kabubuton sa Dios, iampo mo kami. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, He has made him Lord of his household. and prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose Blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network.